Ang disadvantage man good if dili nila i-process, dili sila mo go through sa legal process of adoption is ang bata dili maka-avail sa tanan nga, like for example kung masakit ang bata kawa man magdala sa ilang apelyido og naa sila insurance, dili maka-avail ang bata, so bayad sila tibuok sa ospital. So another thing is ug unsay mga kuan kanang mga properties ani nga couple bisan og labi pa kung childless sila unya adap-adap wa sila legal papers, dili gud nila mapasunod ang ilang mga katigayunan aning bataa. So kinahanglan atong advisean kung kinsa naan mo nahibaw-an ana nga ingon ana gadap-adap lang, advisean gud nato sila nga mo go through sila sa legal process. Bisa kaso namo katong giadap-adap lang, di man gud siya kuan kay sa una. So sa una ga-adap-adap. So kaso lang ni nga kuan ato pong panaliman especially nata sa media paning uban no. Ang hitabo giadap-adap ra siya. So walay legal papers karon kay namatay ang gaadap, which is ang kortahan. Naay mga properties diri sa Dumaguete. Karon ilang gi-contest kay gi-simulate man ang kuan nga siya na mama. Namatay ang iyang gaadap nga mama, ang mga igsuon moy ni nga dili nila padawaton, so ilag yung gipa gawas nga illegal ang ihang adoption ang mga papers, so luoy kay ang bata. So manang nibalik ko sa adap-adap kay manang ato gyud siyang i-advocate nga to process the kuan kanang kung na samtang karon nga naapay 10 years nga amnesty para ana ang katungga simulate of birth kay luoy kay ang kuan ang mga bata nga inyong giadap-adap.